What's up mga bitokon? Yes, I'm back, sinibak, gihubak. This is your boy, Rihio. Oh yeah. Nga anak ni Nerio Nga taga baryo, with maninay. at your Service by. Noon sa nang dagway mo? Mura magagatong madrasta nga gapang torture og bata. Makeup, mura bagi ang ngayan. Murikat lang ang beauty te. Ang nabuntagan. Ha? May customer. Ikaw bitaw? Kamo? Diligid mo masabtan. Kung dili mangarte, mayag magluspad ang dagway, ingnon ninyo nga pang make-up pod gamay. Mura naman mo patay. Really? Papulahapon na inyong simod. Gusto ka? Papulawan ko na imong simod? Unsa ka na nga bubok? LGBT support. Char. Love wins. Napay badis sa api nga pula. Unsa man lugar na? Bila porch ba? Basin bila torch. Oh, torch. Lami duslitan og torch imong dagway ba? Kung mang make-up, ingon pod nga burikat. Kung sa magidaangay namong buhaton. B, kasabta raw ko. Daghan na gid kaayo mga judgmental nga tao karon diri sa earth. Kore keke. Ang buhat hala sa pagpanglibak, pamantay o magbuhat-buhat og mga istorya sa isig ka tao. True lalo. Sama anang dili sa mang-uyab. Ingon dayon nga Sos kanang bataa. Maliwat ginasayang ayaan nga madalagang guwang. sayo ga uyab-uyab. Kana kay nikiat og sayo, maburos dayo na. Kay sayo manangulag. Guwapa og uyab. Giunsa kana pag-ilad. Siguro kwartahan ang lalaki. Guwapo og uyab. Sos! Ipangwartahan ra siya ana. Mangita ra gyud pa nagguwapa, gabatanon. Dato og hitsuraan nga uyab. Nakailad sa ning amaw ay mura ra bag kagwapa. Pobre ug pangit nga uyab. Sos, wala kilain na punit ning tawhana. Sige og laag. Sige laag-laag. Lami kay kinabuhi. Mura ra bag kadagag kwarta. Sige og trabaho. Naday, dili nimo na madala ang kwarta sa langit. Pag-enjoy pud oy. Sayo nakaanak. Mao na kay uwagan man. Unsa kay pagkaon niya ana ng iyang anak? 40 na ang edad na wala pa'y anak. Day, paburos na oy. Balag walay bana. Magpakasal. Sus, magmahay gyud mo ana. Pwede namang gud di magpakasal. Dili magpakasal. Mukiat pa gyud na ba? Kay dili pa man gusto magpahikot. Wala nang arte. Unsa naman na siya oy? Lusyang nakaayo. Dili nakabulong mangarte. Murag pila nakabuk ang anak. Nangarte. Unsa man na siya oy? Sige lang pangarte. Jud naras balay. Makeup. Murag asa mo rampa. Nabulit ra ba sa utang? Walay gawas-gawas sa balay. Unsa man ang bayhana? Siguro magmukmuk anang sulod. Hadlok siguro mangitom. Mura bag kaputi. Ni gawas nakikistorya sa silingan. Tuan na pod. Nakipagchismis na pod. Kinsa na po kahit gilibak ana. Nagbaktas. Wala napansin ang nasugatan. Kahilas ba? Dili naman managad ang garbusa. Mura na magsikinsa. Nagbaktas. Gipahiyuman ang nasugatan. Ngisi-ngisi. Kunya plastic di ay kaayo. Nagniwang. Gayo ayo na nagjerjer ba? Reperti ng niwanga. Nanambok. Klaro kayo nga buros na ba? Namatang na oh. Nanambok. Bisan pustahan ay palagita. Buros lagi na. Nagkarashes ang panit. Kay allergy. Nawa. Niresulta na. Laylahay maglaki. Giids ng uwagan. Sigig laag. Kanang bayhana ba? Maburos gina sa di madugay. Kapirting laaga ana. Gabi na muli.
Walay laag-laag. Kaya na, ilum-hilum ra na. Pero laom kay nagdulot. Di man igani, maminyo lang nagpinakalit. Sa gunson lang na hubog, bala hubog, kayo na siya. Wala, ginay maabot sa iyang kinabuhi. Di gina makahuman og eskwela. Dili mo inom. Kanang tawhana ba, dili gid ka bulo makisama. The feeling anghel, mura bag dili palobog ang amahan. Naay insomnia. Agoy, pila na kanakadlaw walay tugpa-tugpa ba? Kay lagom na kayong mata. Suyo pa more. Wow, grabe. Managnaay na mo karon? Mga tao karon panahon na. Grabe na gyud. Grabe ka judgmental. Bisan unsa na lang, nagi mga komentaryo. Hala sa pagtumo-tumo og istorya na makadaot sa isig ka tao, maglibog ka og asa ka mo lugar. Dili na lang magpuyo og areglahon na lang ang kaugalingon. Busa ikaw, may pag maglaba ka, kay makauga pa. Kay ako pod mutog pa na. Kay mura na kog vampira. Love you. Bye. Bye. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?